above 60 years old. Manok Bisaya, Wow! Wow. Si, aray. Pasok ka, pasok! Oh. Isa ka palanggana. Oo. Isa ka palangganang kanon. Okay. Hoy, Bibing, masig na ay snake niya, Bing! Okay, good morning! Hi! Namang Karlang Boy. So, this morning, we are ready to go to Basakan. Manguha mig balanghoy, tangkong, o uban pa. Bye! This time, na namin diri sa balay ni Jackie. Ang among partner karon. Oh, among ginahulat si Jackie ron kay mo adto mi og lain nga area manguha mig balanghoy. Guwapa na kaayo di ay ang garden diri oh, naghilom-hilom na si Jackie oh. Wow, so many flowers na si Jackie. Uban ang among Karlang Boy. Hello Karlang Boy. Hi. Hi baby. Naligo pa man gud si Jackie. Naligo pa si Jackie. Oh, muna ilang area diri oh. At the back of kanal ng Nia. Ano yung mga silingan doon eh. Doon lang sa, daplin lang sila po sa kalsada. Oh, nanagagin na sakyanan din. Ano ila dire? Ang gato. Daplin sila sa Basakan. Oh, na. Basakan. Yan. Yan ang dalan. Ano ilang dapit ni Jackie dire. Si Jackie ang among kauban. Hello guys! We're so excited sa amuang activity this morning. So, prepare yourself para sayo me, para fresh ako makuha. Yes. So, mo na yung mga flowers. So many. Oo. So, simple lang ang ilang life, but nag-enjoy siya. Nag-enjoy siya nga, buwan, mag-collect po ng mga flowers. Oh, di ba makahappy lang ang life? Oh. Simpleng buhay lang. But, gina-enjoy ba? Gina-enjoy ang life nga nung mag-goal man tanong sa kinabuhi na kumpleto pa man ta. Kumpleto ang ato ang bahin sa lawas. We can walk and we can talk. We can hear. Oh, we can tell. Oh, muna yung gwapa o gwapa nga badyang ni Jackie. Variegated nga badyang. Napod siya guwapa. O, kamuti nga variegated po. O, namo na. O, na. Ako na, mayat. Ako ang ani ba? Variegated nga kamuti. O, na. Waiting ang among motor. O, ang iyang motor po ready to go na. O, na. Jackie. Diba? Guwapa ang bulak ni Jackie, no? Yan. Mayama nga guwapa. Si guwapa nga bulak diri. Pag uli niya manghapit ta diri mangsikwat na butag nga bulak diri. Mangsikwat ta butag nga bulak ni Jackie diri. Bisag sanga-sanga lang. Oh. Ba? Purado na kayo ang among Karlang Boy. Ang among Karlang Boy ano? Kuha na oh. Gadali na siya mulakaw. Hello baby. How are you baby?
guys. Hi! Oh, going to Basakan na kami. Dito na kami sa Talom. Okay, you go ahead. Go. Hello! Hello, we're here na. Hello. Madto mi dito. Asa to? Oy, kanindot nga dati. Dito, kani. Oh, diha mi mga to. Layo-layo pa, guys. We are the group attack. We are the attacker, guys. The attackers. Oh, nandito na kami sa gilid ng Basakan. Tara, oh, kita mo to. Asa na ito may nabalay may. Asa ganito nga balay. Dito. Okay. Ready to enter. Oh, there is a motor. You padaplane, guys. Oh, padaplane. Yan, muna among agian. Oh. Uy, baka yung mga bulak na. Kira. Hello. Ito na ginatawag sa una nga baliti yun. Nang karaan nga baliti. Oh. Kani si Jomar ba? Sige. Careful. Dapat tayo mga sister na spike. Spike. Tangkong sa yeah, force mo siyang apan-apan mo. Apan na bitch. Apan na situation na masarap mo. Ay, kon man na siya may tagiyan. Naay mga puso nga gipanghulog. Tak tayo mamaya. Sige na. Kailangan uwi tayo, marami ang dala. Unsa man, tangkong sang kuwaon. Para pila ka ko. Magkuha na tayo. Init na unya. Sige. So this time ready to attack namin sa kangkong. I will jump, okay? That's the jump of 60 years old. Itong mga udlot-udlot. Ito sa unhan. Sa una, Jackie. Adya ka, Jackie? Hindi ka dito. Ayaw mo dito. So, sa una, ano ko? Trade ko, Jackie? Una experience na mo nga manguwag tangkong, tapos baligya na mo sa kuhan, sa magpit. Kagmay pa mi. Kay gusto lang yun na mo nga na kami income amua. Kana amua mas nindot man ko na kay sariling kita. Bata pa ka. Maligya may tangkong. Sa agi may malunggay, among kwaon, baligya. Enjoy lang. Kaya Kuya, tabang mo kuya. yun, ang sa experience sa gagmay pa ta, magamit yun. No? Pagdagpo na to, ay madiskarte gyapon ta. Isak. Unsa man? Mga apan-apan, Nini nga. nining. Nining. Ito ko sa simbahan. Asa to? Wala ka sa taon na itong durot na to. Angol. Si Bisak, si Kingsman. Guys.
At this moment, guys, naami dire nanguha na po mig paliya. Oh. Yan, Jackie, Ami, and Bibing, among treasurer. Ang among treasurer sa church, nig-apas jud siya. Kay kabalo siya, ang jud ka-enjoy ang among trabaho dire dagang kayong paliya. No? Oo. Yes, tambal sa anime, guys. Paliya, daon sa paliya. Gisahon. Kamatis lang. O, kamatis na lang kulang, di ba? Kami na itong kamatis. So, makasave na tayo. Makasave na ta sa budget. Kaya di na ta magpalit og mga dahon-dahon ng mga gulay. Then, makahatag po siya og maayong result o nourishment sa lawas. Then, isa pa, di ba, panington. Grabe nang singot ninyo, guys. Yeah, Oh. Asa na abot yung singot? Sa dugan pa. Unya na dami, maabot na sa hawak ang singot. Kaya mag-agas na sa ubos ang singot bago pa may mag-adto dito sa balay nila ni Ami, kasi ang mama. Okay, napayhapito na mo nga mga puso ng saging doon, no? Yan. Amuha ng sagingan. Langangkon. Among agian ng mga sagingan dili na mo adjud. Oh, nananghid. Nananghid rami nga manguha og kuan puso. Sa pagian, maampalaya, matangkong, Oh, puso, yes. pili. Oo. Kay free day. Napay takway nga nagulat. Oh wow, So yummy. sarap, sarap tong takway. Takway sa gabi, guys. O di ba? Nutritious kaayo, jud. Maglaag-laag Oh. magaling mo. Kanang mapuslan nga. Yes. Nay gulayon. Free day na sila, wala na sila pakron. That is why gigrab ang opportunity nga makahanap ng ulam. Yes. That In is short, fresh from farm. table. Okay. Muna siya ang diskarte ng mga nanay. Mga very good nga mga nanay. Ay, grabe kakugihan yun, oy. So, pagkahuman ani guys, asa ta mo proceed? Sa pusuan? Yes. Over there? Over there, oh. Oh, tumi. Oy, wow! Napo yun daw tambo, guys! Kulang sa luyot na pod ni pangitaon. Si Bibing, muna yung nagka-process sa kuan mo sa sick requirements sa church. To God be the glory, successful gyud siya uban sa tabang sa Panginoon. Basta kay buutan gani nga mga anak sa Ginoo. Tubagon jud ang mga giamko, no? Hindi andom sa kasing-kaling tubagon jud sa Ginoo. Yes, amen. Helping hands lang. Oo. So, ang maani, success. Shout out day sa mga members sa FSBCDI Church. Amo na mo presidente si Jackie Abbas. Ug ang among treasurer si Bibing Piñalber. Shout out po sa amo ang secretary si Gigi Malaga. Salamat sa inyong mga kaayo nga gihimo, no, sa pag-process sa kuan sa church requirements sa sakyanan. Sakyanan nga gipagamit. Ikaw na lang yun ang kulang, secretary. Ikaw na lang ang kulang para we're all enjoying here. Diri na dyan mi. Diri. Hangak. Hangak guys. Hello guys. So, Diri na dyan mi sa balay nila Ami sa iyang mama. Na. naman naman may nanguha o Iwas. mga tangkong o mga kuan sa ampalaya. Palaya. Ampalaya. Atak na So, po. atak na po ni aning mga takway. Takway. Dawat sa sikmura, masarap sa ulam. Yes. Oo. Tara nga mong Carlang boy. Nag-init na ka tubig. Nag-init na ka tubig, baby. Kay mga pinatag, ipanghangak na ni mga maliam. Pero enjoy kayo dito sa farm. This one guys. Ang taas. Ang taas. Okay, Taba takway. na yung takway, Masarap guys. yung takway. Dagan gid kaayo mo diri mino. Dagan kaayo mo kuan diri. Magdala.
Magdala ko niya og kuan kaning dahon sa ano, kani pilipil. Anong dahon kay ka? Dahon sa pilipil kuan dai na siya. Nang ano ba kaning abono, Jackie. Dahon ng ipil-ipil tapos oy sagulan og kamunggay, dahon sa kamunggay. Ihumol nimo sa tubig for 1 week. Pwede na nimo ibisbis, abono na siya. Wow. Ba organic. Kapit lang oy kanay kapayan. Oh, Carlang oh. Ay naan si Marie. Pero sila Marie ah. Oh, sayo kay na sila nang adto pa nila. Oh, nanay sa akin lang yung Carda ba? Oh. Okay. Muna among kumari oh. The industrious na babae kay Ilocana man na siya. Mama ni Ami. Oh, matugihan. Oh, yes. Oh, kana bibing oh. Kud na sa yuta ang bunga. Oh, grabe oh. Wala na sa gisangkutan. Sayang wala ta tuba eh. Nami biya pong tuba nga tamis. Oh. Akong papa sa una kasanggot man. Inom ko tamis. Oh. Tama na ka Jackie. Yes. Puno na ako ang cellophane, oh. Oh. Sari-sari ang Grabe, sunod, oh. Jackie. Oh, mana May yang balong, nakuha. may palya. Konsumo na pila kadlaw Jackie. Ay, wa na. Kuan ra ni, duha ra ni Ay, kaadlaw. grabe na yung mga og sagbot. Yes. Sagbot. Bitin na lang ang wala gi-invite. Kuha sila tubo. Tara, sa taas. Ay, nara! Mano yung mga unggoy nga gidala na mo? Wala po si Hi. Ay, mga unggoy! Kat-kat sila. Ingani po ako. Ka-remember noon ko sa kong trabaho sa una sa gamay pa ko. Ingani po. Ano na isa nga ingana nubo. Akapyot mi sa nga. Labyog-labyog. Ano, oh. Di ba makalipay dari sa kuan sa farm? Okay na kayo ng ano. Ang tubo dili kaunon pang uson. Oh, muna yung tubo. Oh, tubo. Muna yung tubo, bidaw. Oh. Sugar cane. Ba? Okay na, manay punuan sa tubo. Napod sila balon dire. Napod sila balon. Dire sila gakuha og tubig. Pangligo, panglaba. Wow, dagkuha sa nangka. Hala, dagkuha sa bunga sa nangka. Oh. Nangka. Oh, ang bunga na sa ubos. Ha? Muna ang farm nila sa papa ug mama ni Ami dire.